Ada, ada. Mereka baik. Mga pinalangga na kong Subuanon. 15 na kaadlaw human kita gikuso-kuso ni adtong Typhoon Odette nga nagdala og makalilisang nga kadaot sa 36 ka local government units nga naigo sa maong bagyo. Sukad niadtong Huwebes sa gabii ug hangtod karon wala mohunong ang inyong Cebu Provincial Government sa pagpaabot og hinabang sa pagpangita og mga pamaagi nga mahibalik ang kuryente, mahibalik ang signal sa telco, nga masulbad ang tag-as nga linya sa mga buot mupalit og krudo o gasolina, ug nga masulbad ang tag-as usab nga linya sa buot mo withdraw sa mga ATM.
daghan nga mga meetings sa atong gihimo apan labaw pa gayud ni ana ang labing importante mao nga kita mituyok mismo sa mga lugar nga naapektuhan. Gani didto sa South, kaduha ko mituyok sa hingpit southeast, southwest, lakip na ang western part of Cebu. Importante nga niabot gyud ko dito aron makita nato kung unsay gikinahanglan pinaagi sa pag-assess sa sitwasyon sa mapananglit sa nahitabo sa lungsod sa Alegria kung diin nahugmak ang kapin 2 ka kilometro nga coastal road, national coastal road o gikinahanglan nga moagi ta diri sa bukid sa mapananglit sa lungsod sa Malabuyok nga sa nagunang pipila ka adlaw human sa bagyo dili maabot og 4-wheel vehicle, motor lamang ang mahimong sakyan kay ang coastal road natabunan og mga landslides og ang tulay nga nagkonektar sa Malabuyok ngadto sa Hinatilan naputol. Sukad ni atong mga nanglabay nga mga adlaw kini na ang atong nahimo. Malipayon akong mutaho kaninyo nga ang Saliring Bridge nga naputol nahuman na sa pagbutang og Bailey panels na agian na Miyerkules sa gabi og mga dagkong truck. Magpasalamat ta sa kontraktor QM Construction nga ni trabaho 24/7 aron lang gayud nga ang lungsod sa Malabuyok dili ma-isolate. Niadtong unang mga adlaw nga dili maabot, nagpadala ta og barge. Kung diin gikargahan ang maong barge o krudo, gasolina, bugas, mga dilata, mga medisina, tubig aron lang gayud dili makabsan ang Malabuyok. So far, sa atong gihangyo sa mga distribution utilities, pinaagi sa pagkig-coordinate sa NGCP, sukad ni adtong Biyernes, kung diin ang tibuok isla sa Sugbo, walay kuryente, ug ngit-ngit kaayo. Karon nagsiga na ang sa northern part of Cebu nga ubos sa prangkisa sa Sebeco 2, 11 ka lungsod ug 2 ka dakbayan. Nagsiga na usab sa kadaghanan sa main highways ang prangkisa ubos sa prangkisa sa Sebeco 3 nga mukabat sa karon nagsiga Toledo, Balamban, Asturias, Tuburan ug Asturias. Naninguha ang Sebeco 3 nga dili pa magbag-ong tuig makapasiga na sa highways sa pinamungahan ug mosunod sa Barili. Ang Barili ubos sa Sebeco 1. Dito sa prangkisa sa Sebeco 1 nagsiga na Alegria, Malabuyok, Hinatilan, Sambuan, Santander, Oslob, ug basin karon nisiga na usab ang Bulhoon. Sa prangkisa usab sa Sebeco 1, parts of Karkar nisiga na usab. Ang Beco kung diin nikabat sa atong probinsya ang ilang franchise, ang highways sa Liloan nisiga na. I hope Konsolasyon nagsugod na usab ang pagsiga samtang nang hinaot ko nga ang Naga nga apil pa ang San Fernando makapasiga na usab. Gikan sa probinsya sa Sugbo
Mao na kini ang atong napaabot nga hinabang sa kinabag-an sa atong mga naapektuhan. 36 ka local government units nga mikabat sa 1st District, 2nd District, 3rd District, part of the 5th District, 6th District ug 7th District. Sa bugas nga atong napahatod na apod-apod niining 36 ka local government units, 38,412 sacks of NFA rice na ang atong na-distribute. Ang sardinas mukabat na og 13,488 boxes with 100 cans per box, or a total of 1,348,800 cans of sardines ang ato nang naapod-apod. Sa beef loaf, 11,823 boxes with 100 cans per box, or 1,182,300 cans. Sa bottled water, nakadistribute na kita og 253,830 bottles. Ang atong water trucks nga adunay kapasidad nga 10,000 liters nakahatod na didto sa tag 10,000 liters each didto sa mga lungsod sa Alegria, Argao, Compostela, Cordova, Dalaget, Moalboal, Pinamungahan, San Fernando ug Sibunga, for a total of 90,000 liters brought to the mentioned municipalities. Nakadistribute na usab kita og a total of 56 generators. Nagkadilain nga kapasidad from 4 kVA to 5 kVA, 7.5. Aduna usab 375 kVA ug bag-o lang dunay niabot nga ato usab kining ipadhatod sa mga lungsod, 14 kVA ug 16 kVA. Unahon nako pagpasalamat una sa tanan ang Carmen Copper. Diha-diha nakapahatod sila when we needed it the most. 24 kVA generators nga karon ato nang na-distribute sa nagkadilaing mga kalungsuran sa 1st, 2nd, 5th, 6th ug 7th districts. Magpasalamat usab kita sa Liyang Company nga nagpahulam kanato og 375 kVA 3-phase. Importante kaayo kay nagamit dayon karon ato ning gihatod didto sa lungsod sa Moalboal aron magkapadagan sa atong 3-phase 7.5 HP water pump. Ang Carmen Copper bag-o lang naghatod na usab og 14 kVA 3-phase ug 16 kVA 3-phase. Daghang salamat na usab Carmen Copper, kinahanglan ni nato aron makapuno sa pagpadagan sa mga bomba didto sa Moalboal nga 3-phase. LTO gipahulam kita og duha ka 49 kVA nga gensets usab. Of course, ang probinsya sa Sugbo mismo mipalit og 30 ka gensets nga 5 kVA. Suma total nakadistribute na kita og 56 generators sa atong mga LGUs nga naigo sa Typhoon Odette. Ug kini dako ka iktabang sa pagpa-power up sa mga water refilling stations
paghatag og kahayag sa mga vital institutions ug buildings ug pagtabang sa atong mga local government units sa ilang paningkamot nga mapahayagan ang ubang mga dapit nga karon ngit-ngit pa kaayo. Ang chainsaws naka-deploy na kita og 26 kabuok chainsaws sa nagkadilain nga mga LGUs ug sa 8 ka teams nga atong napurma pinaagi sa pakig-abag sa atong mga contractors, ang Army Reserve Command, ang Cebu Negros Siquijor Cebu Bohol Siquijor Task Force ug ang atong kapulisan. Kaning 8 ug ang 53rd Engineering Brigade. Kining 8 ka teams mao gayud ang nakapahawan, naka-clearing sa atong Naga to Toledo, Toledo, Binamungahan, Aluginsan, cross to Barili, down to Barili, Dumanhog, Kutob, Santander, ug apil na diri sa southeastern part gikan sa Sibonga, Argao, Dalaget, Alcoy ug ang sa mga misunod nga mga lungsod. Dako kayo ni silang tabang, limpyo na, cleared na ang atong main highways ug mao karon nga sila atoan na deployed sa nagkadilaing mga local government units nga nagkinahanglan pa og tabang sa pag-clearing sa ilang mga barangay roads ug other interior roads. Kagahapon didto ko sa Cordova ug sa dako na kong kahingawa nakita nako nga daghan pa ang angay i-clearing didto ug wala in town sila'y signal, wala sila'y kuryente. Busa karong adlaw gahapon nakahatod dayon kita og 3 ka generators. Gipun-an nato og lain na usab nga 3 ka generators karong adlaw. Karong Lunes makig-meeting ako sa MECO kauban sa mga contractors nga gani dili pa maabot ang Lunes, i-contact na nato 2 or 3 ka contractors nga may pledge dayon sa ilang mga equipment ug kini pag-aabagan sa Army aron sama sa gibuhat nato dito sa South mausab kini ang buhaton dinha sa lungsod sa Cordova sa clearing operations kay labing importante unahon natong clearing. Samtang akong awhagon ang Globe ug ang Smart nga unta mahibalik na ang signal didto ug mangayo ko og situationer gikan sa MECO kung unsa na ang ilang timetable nga ma-resume ang power even in some parts lang usa sa Cordova. So mao na kana ang atong nahimo so far. Ilakip usab nako nga ang 36 local government units ato kining gitagaan og 1 million cash. Sa una natong meeting sa mga mayors niadtong milabay nga Miyerkules kung diin dili milabay nga Miyerkules, the other sa Wednesday kung diin niadtong tungura tag-as pa kaing linya sa mga bangko ang mga kung doon na kay mapalit nga mga gikan sa mga suppliers di mo dawat og cheque cash ang gipangayo busa diha pag-anhi sa mga mayors ato kining gitagaan og tag 1 million pesos cash aron ila dayong magasto sa diha nga mga panginahanglan. I will be meeting with our mayors again karong umaabot nga Miyerkules for an update and also aron atong ma-spelled out ang mechanics niining ato karong giandam tabang sa tanan nga apektadong pamilya. Ato gigahinan karon og budget ang maong tabang pinaagi og coupons. Dili salapi, coupons nga mahimong i-redeem didto sa atong mga partner suppliers, hardware, supermarket, or department store.
ug tungod kay ang scene kining roofing materials, kaning GI sheets man ang labing init karon ug labing misaka ang presyo. Ang probinsya sa Subo nakahukom nga mopalit direkta sa manufacturer. Ang una nga misanong ug nakigmeeting dayon kanato ganinang buntag mao ang Puyat Steel ug magpasalamat ko sa Puyat Steel sa ilang pagtubag niining dako kaayong panginahanglan sa Subo. Ato usab iset ang presyo sa plywood. Palit ang probinsya bulto sa plywood aron maubos kining maong presyo. Busa kining atop or GI sheets ug ang plywood probinsya ang mupalit aron maapod-apod sa mga affected families. Kana mo i-discuss nga mechanics nato sa Miyerkules. Kaganina bag-o lang nakig-meeting usab ako sa nagkadilaing mga ahensya sa gobyerno nga dako kaayog kalambigitan ug dako kaayog matabang niining panahon karon nga hilabihang daghana sa atong mga kaigsuonan gikinahanglan tabangon. DSWD, ang DOLE, ang Department of Agriculture, ang Philippine Crop Insurance Corporation or PCIC, ug nahinaot ko nga ang BFAR wala maka-attend ganina, maka-attend karong Miyerkules. Kay kini silang tanan mausab lakip na ang DTI, kining maong mga ahensya mauusab ang mupaabot sa atong mga mayores kung unsay ilang mga programa agig tubag sa dakong kadaot nga nahimo sa bagyo dinhi sa atong probinsya sa Subo. So mao kana ang akong ikataho kaninyo mga pinalangga na kong Suboanon. Sukad ni adtong Huwebes sa gabi ug niadtong una na akong paningkamot nga makita-an ako ang sitwasyon pagka Biyernes sa buntag human sa bagyo nga kutob ra ko sa Sibunga kay natabunan na ang kadalanan og mga poste, mga naibot nga mga lubi, dagkong mga mangga ug sa mga misunod nga mga adlaw hangtod nga ako mismo ang nitan-aw sa sitwasyon didto sa atong southwestern part of Cebu. Karon 15 dias na ang milabay, makaingon ta nga aduna natay hinay-hinay nga positibong kausaban. Aduna natay hinay-hinay nga napahimutang nga mga solusyon. Og gikan ni atong ilabihan kangit-ngit nga atong gilantaw nga kahimtang aduna nay kahayag nga atong nakita karon. Gani akong ipuno samtang nagpadayon og balik hinay-hinay ang signal sa Smart ug sa Globe apan aduna pagayud kitay mga local government units nga walay signal ug busa ang atong mga mayores atong giapod-apuran og satellite phones. 17 kini ka satellite phones nga atong na hatag usa ka satellite phone kada local government unit og gitagaan usab nato og UHF radios. 14 ka units for the time being. Naka-set up na kita og repeaters sa Sibunga. Hopefully maka-set up na ta diri sa Osmeña Peak. Duna na tayo gibutang nga repeater dinhi sa Kapitolyo. Og I hope that in the next few days duna na tayo radio communication nga ma-establish nga mahimong magamit bisan pa man og walay signal gikan sa atong telcos. So mao kana ang akong ikataho kaninyo karon nga pinakatapusang adlaw
sa tuig 2021. Ako usab, buoti pa sabot kaninyo nga ang National Housing Authority bi-download o 20 million pesos sa province of Cebu nga atong gidawat, and kini special emergency housing assistance for victims of Typhoon Odette. Tanaw na to ang mechanics kay atong pangitaan o paagi nga tinud-anay nga ang maong kantidad magasto gayud alang sa panginahanglan kabahin sa puloy-anan. Housing assistance man ni. Gani ang atong igahin nga pondo initially gikan sa probinsya sa Subo alang sa pagtabang sa atong mga kaigsuonan mokabat sa pagkakaron og 1.5 billion pesos. Kini alang sa kapin 300,000 ka mga pamilya nga sigon sa pasiunang mga taho maunay na sumiter sa atong mga local government units. Kada usa, head of family, ma-issuehan na nato og card nga dunay QR code. Busa pag-redeem nato nila sa atong mga partner merchants, kanang maong QR code maoy maskan aron masuta kung unsay balanse ug usab aron madidak pagkahuman sa ilang purchases. So, we thank the National Housing Authority and we thank President Rodrigo Roa Duterte also for having downloaded over 14 million pesos nga initial nga hinabang sa probinsya sa Subo. Kung diin kini ato usab dayon gigamit aron sa pagpalit og additional nga mga bugas og canned goods nga ma-distribute nato sa 36 local government units. Giunsa man ni nato og compute. Atong sa initial pa lang first round population gikuha nato ang 10% ni ana og nigahin kita og 5 kilos per person. And I hope nga mao kana ang sundon sa atong mga mayor. Nga population ang atong gikuha. What does it mean kung ang population nining usa ka lugar 10,000 nagkuha tag 10%. So 1,000. Ang kanang 1,000 igahinana nato og 5 kilos per person. So that would be 5,000 kilos. Divided by 50, that would amount to pila? 100 sacks. Sakto ba? 200 sacks? Uy, medyo. Kung 5,000 kilos divided by 50, that would be 100 sacks. Ingon ana ka simple. Og ang tanan atong gipahatdan or ato usab sila giawhag nga mahimo mo pick up directly sa NFA warehouse. Tanan walay gipili kay dili ni panahon sa pamulitika ug akong awhagon ang tanan usab nga mga mayores nga dili ta mamulitika usa karon kay ang tanan antos ang Typhoon Odette walay gipili nga bulok sa politika. Tanan na apektuhan, maalyado man o makontra nato. I hope that with my example kani masunod usab sa tanan nato nga LGUs. Okay, questions? Just go on, kaning concern sa tourism industry nga the resorts, mga guba and mga activities sa tourism. Yes, thank you for taking that up. Actually, sa akong pagbisita ngadto sa norte, ang last stop nato kay mao man toy katapusan nga LGU nga naapektuhan sa Typhoon Odette. While dunay mga naapektuhan nga mga balay, but in comparison to the other
LGUs labi na sa South, relatively mas gamay ang naapektuhan nga private households. Ang dakong kadaot gyud mao ang mga resort sa Katmon. Ug dili lang Katmon. I already have this report from our Provincial Tourism Office nga ubay-ubay sa mga resorts nato, even in Moalboal, labi na sa Moalboal, o sa mga dapit nga like Alegria, ang Oslob, daghan gyud nga nga mga resorts nga nahiagom sa kadaot. So ang akong gi-schedule mao ang meeting with the three government institutions, three government banks nga nakipartner nato sa Enhanced Countryside Development Program. If you would recall, nagpirmahay tag Memorandum of Agreement with Land Bank, DBP o Philippine Veterans Bank aron sa pagtabang sa atong mag-uuma o ang atong mga fisher folks. So that was largely agriculture based. I am meeting with the three financing institutions again, together with our regional director for tourism, RD Shalimar Tamano, in order to tweak that ECD program or to customize another package that will now address our tourism industry. Because we have to admit that the tourism industry in Cebu is a major economic driver sa tibuok isla sa Subo. Ug ang atong mga resorts, ang tourism industry infrastructure has been greatly affected because of the devastation caused by Typhoon Odette. So by next week, ako na nang schedule. Once we shall have more or less laid down the basic principles of doing another package para sa tourism industry, then I shall call the resorts aron ma-present ang general mechanics for them to avail of financing that should be pegged at very low interest rates. Coupons of katong sa coupons nga pamalig. Do you have any kanang specific amount kung pila ang sulod sa usa ka coupon or pila madawat ba? Well, right now, the reports are still coming in, no? And we also want to know unsa pay natabang sa uban kay I would like to emphasize nga dili nimo ay end all and be all, meaning to say nga ang probinsya na lang mutubag sa tanan. Kay daghan pud baya kaayo ang tubagonon sa probinsya. So we are hoping with the amount nga atong iset aside maka-augment, makatabang sa uban pang tabang. Initially, I was discussing with the SWD na naman po di ay sila ihatag nga 5,000 each. Oo, per family. That was pledged by President Digong. And ang DOLE, doon na sad sila initial nga amount intended for kaning tupad program nila. Oo. Where on the other hand po, ang PCIC has given an initial amount of over 90 million nga ilang apod-apod sa damage to crops. So all of this, mabito ako silang gitawag kay we have to be all working together. Lakip na pod sa gigahin sa local government unit mismo nga pundo nga ilang gitabang sa mga affected families. I will not say an amount right now. I'd rather state that amount when our mayors will be here, when I shall already have an idea pila ang presyo kung bulto mo palit ang probinsya sa GI sheets o bulto usab nga mo palit sa kaning plywood nga magamit. But initially, mo allocate og a certain number of GI sheets og a certain number of plywood
nga cap nga pwede ra nila mapalit kay aron dili pod nga paliton ang tanan pod kay aron ipamaligyag mahal. Siguro natong paliton nga gamiton gyud nila. So, do na take i-set na timeline sa atong rehabilitation na perhaps siguro makabalik na ang itong mga nabagyuhan at pila ka months will it take for us para mag-rehabilitate? If I were to speak for those that have no roofs over their heads, they need that house yesterday. Yung mao manggani na nga naningkamot gyud ta nga madali kani. But as you could have seen sa akong pakig-meeting sa mga hardwares gahapon o construction suppliers, ang general sentiment was di sila mo commit og presyo sa sin. Kay naamang gyud mang mintaha nagsigig saka. Ang tag 200 kuno kaniadto tag 500 na ron. Mo nang I had to find a way nga I could contact directly the manufacturer kay aron ang probinsya sa sin. So nausab to kay gahapon unta maka-establish na ta ala diretso, but then kung mahal na pud kaayong sin pila na malay mapalit in town. That is what I have been trying to tell them yesterday. Kay dunay usan ingon nga ay na lang pag-cap, ay nabutangi kuno og price cap ang sin. Pasagdi na lang kay pasagdi na lang na sila magpili katong barato, mangita ahing barato. Ko nakalimot man taon mo man tani mga sakyanan. Sa man nila, they don't have the luxury of choosing. Kung ahain pinakaduol, mo na to ilang paliton. Put yourself in their shoes. Kaning mga naglisod na to mga kaigsuunan ron. Sayon magud kay nato kay pwede patag mag-Google pila may presyo ani. Kani sila. Karon inig nag-uwa na pod, wa na, nangita na pod asa mo silong. Ang akong tumong mao nga if we can get the best possible price, no? Maayo nga quality pero dili pod nga taas na kaayong presyo. Then ang kadtong kung unsa may atong gigahin nga amount nga naa tubagon sa card, no, sa coupon, ma-maximize to nila. Mind you, kanang coupon that will be to purchase kaning housing materials, but not only that, ang balanse ana pwede sila makaadto sa supermarket or sa department store aron mo palit sa uban pa nilang panginahanglan, plato, baso, kaldero, kay dan kanang uban nga panlas mga balay. So at least makapamalit-palit sila. With still our partner merchants kay daghan naman kaayo sa Sugbo negosyo, daghan man kaayo ni kuyog na nato. Of course nag-una gyud tuo nato ang SM. Unya nisunod na ang uban, unya salamatan ni apil ang Gaisano, Metro Gaisano, unya ang Gaisano Grand, ni apil na sad ang Prince. So ubay-ubay na ang atong mga partner merchants. Next specific list lang tagog sa items na pwedeng Yes, we will come up with that nga either mo specific lista or sa items nga pwede rin nila mapalit sa supermarket or department store, or maybe it might make all of our lives simpler nga doon na lang tayo specific list nga sa mga items nga dili nila pwede paliton. Una sa tanan, kulapo, tanduay, alcohol, or sigarilyo, or makeup. Di mo na essential. Sige lang gud unag wa pa ka drawing sa mga eyebrow. You know, these things, that's why we have to think very carefully nga kani ayaw na lang usa ni kay kadto lang usang essential gyud mga basic necessities ang gastuan. I described our system to the different national government agencies, particularly DSWD and DOLE, and they really wish to recommend this to their higher up. Kay mo lagi kung kwarta manggod,
dili man gyud ka ma-assured nga ang intention ni ana mao gyoy masunod. Sayon magud kayo igastos kwarta para hantak. Talpak. Ano to? Talpak. Italpak. Saan ang talpak? Online Sabong. Online sabong ko. Lahi bago na da. Talpakan. I-Gcash ra. Online sabong. Uso na siya ko. Talpakan. Talpakan. Oh, ang sa dili online, ang manual tigbakay. Bakay. Mo man na, di ba? Nya pariban buhok. Di ba? Cellphone. Palit bagong cellphone. Nya pagkahuman nagkutoy ang tiyan or why atop. Sige lang na may bagong cellphone or unya kay iniguan kung nagpariban kas buhok iniguan basa imong riban. Mukulot. Gov, another issue lang, Gov. Reaction lang yung Gov sa 2020 COA report naming Cebu as the richest province. Asa na ito ni ma-attribute? Okay. Haman ani ako unahon. Reaction or asa attribute? Reaction? I knew, kibaw naman ko, kita gihapon, but at this time nga we are in the midst of such devastation, nasamot ko kahagit. Kaya it's not, para nako, it's not really even something that I should gloat about or nga manghambog ko. Kay daghan pa ka kog tuluman nun, daghan pa ka kog tabangon nun. Unya kinahanglan gyud ni nakakuyog mo sa atong or nakakita mo sa live sa atong caravan of services ato ning gisugdan kay aron mapaabot nato sa mga kabos sa mga nagkinahanglan ang Servicios Provincial Government. Tungod kay niingong ko nga kung pinakadato man ang Subo kinahanglan kini matagamtaman sa mga Subuanon labi na ang labaw nga nagkinahanglan karon mas nidaghan ang mga nagkinahanglan o gikin dako kay ni na kong hagit nga kung mao man na ang distinction sa Subo matagamtaman ni sa mga Subuanon labi na karon ang mga nangaigo sa Typhoon Odette. Ang ako lang unta pud ba I hope nga nakakita pud sila naningkamot sa dintawon ang gobyerno nga naningkamot gyud sa dintawon nga bisan pa sa kadaghang mga kalisdanan una sa tanan na clear day nato ang mga kadalanan nakapabalik dayon tag kuryente in areas nga wa nay risgo nga dunay short circuit or dunay makurintihan nahibalik o ginahinay ang telcos nato Smart and Globe nasulbad nato tong dagtag-as kaing linya sa mga fuel stations atong nasulbad ang tag-as kaing linya sa ATMs nasulbad nato ang black marketing sa fuel o samtang this in the midst of nagsige tag distribute og mga hinabang bugas mga canned goods tubig gensets satellite phones radios mo na atong gihimo. I read and I would like to take exception to it I read a post somewhere by a Mr. Alvin Rojas. And he said, I am so proud of the Cebuanos. Kay bisan og nagkinahanglan kay fuel ni linya. Way gubot. Bisan og nagkinahanglan cash linya. Way daghan kyaw-kyaw. Bisag ngit-ngit mo dawat ni ana pero katong dunay genset magpa-charge. And yes, I agree. I totally agree with Mr. Alvin Rojas. I am also so proud of the Cebuanos. Really. Labi na ko basin wa siya kaabot dito sa ngadto gyud in towns mga nangaigo. Kuyog kanako Carmel. Nakigstorya ko nila. Nganingon nga wala mi bay pero sige lang importante buhi. Yes, I agree. Ang medyo unfair lang kay niingon magud siya nga this despite
of in spite of our Cebuano leaders. Mura naman ang pud mig way gihimo. Nahimo kuno ni tanan nga way gubot, way disiplinado. In spite of murag walay gihimo ang gobyerno. Well, I just want Mr. Rojas to realize na why walay looting? Kay daghan man kay bugas atong gipang-apod-apod. Wa man magutom ang mga tao. You know why walay rioting? Kay ato man gipatabang ang PNP. You know why wala sa puta ang mga tao bisan tuod kinahanglan og tubig kay nagtabang ang Bureau of Fire Protection kay nanglihok way tuog ang atong mga mayor. Nangita sa tanang paagi nga bisan pag nag-antos dili madugay-dugay ang pag-antos kay wa may gusto ni ining bagyo god kisa bagod tayo nangita ani di man nimo makontrolar kung unsay dakong kadaot nga nahimo sa Typhoon Odette. Pero naglihok sa in town mi Mr. Alvin Rojas. Uy, mas una pa manggali ko ni abot dito sa Cebu nga tingali kaysa nakagawas kasi imong balay. Naningkamot sa in town mi. Uy. And for some of us, even at great risk to our personal safety. Naaman, na may video anak good. Kapila ko ni sakay motor. Unya ang akong giagian. Kuyaw na kayo timpag. Pero kinahanglan gyud ko mubuhat adto aron makikita ko unsa nay nahitabo sa Malabuyok, unsa nay nahitabo sa Alegria. Naglihok sa in town. Ang mga mayor dito wa nay tuog hapit. Ang ubang mga opisyal nanglihok. Please do not say in spite of Cebu's leaders. Okay? Well, if you are disappointed in one or two, please do not cast such unfair judgment on all of us, because by and large, and this has been accepted by all of our national government officials, Cebu has with such a huge population, millions ta, mubo kaayo ang atong fatalities. Why? Tungod kay ang mga mayor, ang mga disaster risk reduction officers, sige palag report, nag-preemptive evacuation na ta. Katong mga coastal areas, mga those in danger of landslides na areas or of flooding, gipang-evacuate na to. Ang mga nagpuyo dito. Katong di manugot, katong nagtapanting angat na yung bagyo, forced evacuation. Nitabang ang pulis because the mayors called on them. Pauna nga in a population kining affected sa province lang akong istoryana, this is about a population of about 2.8 million sa 36 local government units. 2.8 million. Ang kumpirmado nga patay 79 with 9 missing. That's according to police reports. And to think, grabe kaayo ang kadaot sa infrastruktura. Katong naka-witness, pusog yun kayong hangin. Ngayon sila, category 5 na galito. But, in a population of that much nga naigo, we had a very low mortality rate. Why? Because our mayors were doing their jobs. Because our officials were doing their jobs. Because government leaders were doing their jobs. Cebu's leaders were doing their jobs. We are not the kind banggod sad nga magsige mig pasiatab. Ako, pila ka media outfits nang luod na ako, kaya di naman ko makapa-interview. Nga naman, I did not have the time. Okay, we were too busy fulfilling our obligations in sending out relief, in looking for gensets, in trying to repair damaged infrastructure, in clearing the roads, in helping our banking institutions realize na if they were paralyzed because they were all online, I asked them to shift to manual. Wa na mo maglinya.
in asking our oil companies kung kuwang mog tanker tugti ang mga independent haulers to come in. Muna nga wala na magbacklog sa delivery. Ugwa na linya sa fuel. In setting the price with an executive order, cap for diesel and gasoline, muna wa na overprice. Kung na may overprice, dakpan. So, please do not say Cebu is this great in spite of Cebu's leaders. Murag unfair na sad na. Kay naglihok man sa taon may. Nya, una-una kaming mga leaders nga naglihok, apektado sa taon may. Pero sige lang, lihok ng may gihapon. Now, that is my reaction to Cebu being number one. It's an even greater challenge for me now because I need to make so many hundreds of thousands feel that this richest province is doing the best that it can to address their present difficult situation. How did we get to that position? We have always been, no? In fact, the news has been 7th consecutive year. So even before I came in, number one na ta in assets. But when I came in, I did what any what I did what should have been done. No, I had the properties reappraised because it's in the local government code. Kada 3 years mag revision of values gud ka. Mo bitaw na nga pagsud nako nag-revision of values, land values. Kay dugay man kay wa na ma-revise. So in the same vein, gipare-appraise nako ang atong mga yuta. Mo nang we shot up from I think from pila 36B or mga ana ra mga 30s, we shot up to 200 billion. And now na-increase na po ta from 203 karon 208. And I would like to explain kanang gibutang nga 4 billion plus nga liabilities. Dili na utang ha. We have no outstanding loan obligation to any financing institution. That corresponds to remittances that we need to remit to several government institutions like PhilHealth, GSIS, mga remittances na cut off at a certain period na magoy cut off. So dili na utang because under my administration I paid off our existing loans and today Cebu is debt free. Closing po. Unsay akong mensahe karong pipila na lang katakna mo abot na ang bagong tuig. Kining tuiga 2021 na puno sa hagit alang kanato. Sa dihang nikunhod na unta ang atong COVID cases, pag-abot sa Agosto tungod sa Delta variant, misaka na usab kini. Kaluoy sa Dios karon nibalik sa pag-ubos. Niadtong tungura ako na usab giawhag ang mga mayores, gitabangan nato pinaagi sa pag apod-apod o mga drugs and medicines, mga oxygen tanks, pagtabang sila makabutang og ilang kagulingong doktor og nurses, ug nilibot giusab nato ang pamaagi sa public transport. Niingon ko nga wala na aircon, akong giawhag ang kapulisan sa pagtabang, nagput up og checkpoints o atong gilimitahan ang number of passengers sa mga buses and minibuses. Doon na tayo gipamutang ng mga measures and I think it worked kay nagpadayon sa pagkunhod. Sa diha unta nga medyo ang problema nato sa COVID
ato nang na-manage, giigo ta sa Typhoon Odette. O by comparison lang, niatong Typhoon Yolanda sa 2013, mas daghan karon nga local government units ang naigo. Typhoon Yolanda, as far as Cebu was concerned, I think hit about 11 to 12 LGUs, including the islands of Bantayan and Camotes. But this time, ang naigo, sama sa ako nang gi-describe ninyo, ang 1st, 2nd, 3rd, part of 5th, 6th, and 7th districts. Unom sa 7 ka distrito sa Sugbo nga mokabat og 36 ka local government units. Dako kaayo nga kadaot sa infrastruktura, sa mga gitanom, og karon murag wa nay nahabilin nga fishing boat or pump boat dito sa mga coastal nato nga towns. So the challenge is great. Daghan kaayo karon sa ato mga kaigsuunan nga either partially damaged or totally damaged ang ilang mga balay. Dako ang atong buluhaton niining umaabot nga bag-ong tuig. But ang akong ikasulti kaninyo nga dili ko mohunong sa akong paningkamot nga matabangan nato ang mga kaigsuunang Subuanon nga naigo ni ining Typhoon Odette. Labi na kadtong labaw nga nagkinahanglag tabang ang mga kabus. Kamo mo'y akong prioridad. Ug ni ako magpadayon sa pagtrabaho, paglihok alang kaninyo. Ako lang awhag sa uban nato mga kaigsuunang Subuanon. Kung kaha na inconvenience ang atong kinabuhi kay watay internet, or kaha kay ni mahal ang sili or limonsito, unya muyaw-yaw ta dayon kanang may gani makayaw-yaw ta kinatay ipalit o tenderloin or unsa pa nga atong kita ta nga misaka. Tinuod misaka man gyud. Labi na ang kaning mga crops kay mao man gyud naigo. Tingali ang saging niini perting mahala na kay wa na may nabilin nga nagbarog nga saging. But unta lang gamay hangyo. Every time bitaw nga we are tempted to rant on Facebook kay na inconvenience ang atong kinabuhi. Una-unaon unta nato ang mga kaigsuunan nato nga karon walay atop sa ilang mga panimalay nga magkurog iniguan kay mga basa. Or kaha ni puyo na lang sa ilang silingan o sa ilang mga parinti nga purting huutan na sila. O nahurot ang mga kabtangan kay gibanlas ang tibok balay. Doon na tayo usa diri ka engineer karon nga taga Alegria. Way nabilin. Kana lang unta. Ikumparar lang nato ang atong kahimtang ron sa kahimtang ni ining mga labaw nga nagantos. And let us count our blessings. Magpasalamat ta. Kadto magaling nahugmak ang balay. Tiguwang ningon nako. Sige lang, importante buhi. Kita pa kaha. Magyaw-yaw ta kay ni mahal. Pero natay sa lapi nga ipalit. Nya muuli ta sa atong balay. Nay atop. Karong gabi makasaulog ta. Kauban sa pamilya, sa atong mga minahal sa kinabuhi. Dunay andam sa lamisa. Count our blessings and be grateful. Magpasalamat ta sa kahitasan that in spite of everything, we are still so blessed because there are so many others that are not similarly situated.
We look forward, hopefully, to a much better 2022. But it can only be a better year with the right attitude. And the right attitude is seeing a glass half full and not half empty. Hangyo lang. Kay nagkakuyog ta. Niini atong giagian ug nahiaguman ang makalilisa nga Typhoon Odette. Magtinabangay ta. Magtinabangay ta sa usag-usa. O hinaut-unta nga atong tagaan og labaw nga bili ang mga grasya nga anaa gihapon nato. Only with a positive attitude can we even hope to have a better year ahead of us. I sincerely ask of you, each and every Cebuano, let us count our blessings and ensure, by believing that it will be so, with a positive attitude, ensure that 2022 will be a much, much better year for all of us Cebuanos. Mabuhi ang Subo, mabuhi kitang tanang Subuano.